and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ote. Nga naman ka? Muriak man na siya? Sumka. Tay, Ana, tay. katungod na ni Mirasol. Kay iya ba ya tumbana ang gipatay? Oy. Kamu bangga. Uyawan. Nagko ba ni tingog nga maglalis niya? Uyawan mata ni. Natay bisita. Nadi, Ana, nadi bisita. Kisa ba itong bisita? Naay mo mga kauban sa simbahan, Jerry. Ay, Si Lord. Paulo o si Lucio, nalimot ka. Thank you, Lord. Simbahan ka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hala. Na, adi ay sila, nay. Simbahan mo na ko. Oy, Ato silang padayon nun. Uy, Reming. Ako na mga bisita. Simbahan mo ko. Uy. Sa kadtos taas, kay ako ray mo ati Manila. Sige na. Tay, Atay. kadiyot kay akong tawgon si Mirasol, ha? Ang ginabayan mo. Sige, mag-atay. Halakin tay. Padayon na, sila din sa sod. Dali. Arita din sa Teres magsultihanay. Salamat kayo, Mer. Bangag, Shailong. Ay, si Riming. Riming. Syo. Saka dire syo. Oh, come on. Appeal someday ko. I'll enter. Sige, apil. Kamong duha, dali. Ay, salamat. Tintay. Ngano, Jerry? Unsay nahitabo ining baya? Uy, kay ngano man di ay? Unsa man di nahitabo, Jer? Nganong kalit mang nasuod ang atong mga anak nila ni Paulo ug ni Lucio? Ay, ambot lang, uy. Wa ko mahibaw, ana, uy. Gipaadto pa gyud nila sa Teres. Wa ko makasabot ini na. Ay, taro nga lang unyag pangutana. Ayaw lang kasuko dayon, ha? Wa man ko Taga-simbahan masuko. biya ka. Simbahan din. Oh. Ay, sila ko Ay, wa man ko masuko, Tintay. Ha? Nahibong lang hinuon ko. Dapat ako'y tuyo lang ni Paulo o ni Lucio. Ako'y tuyo ba? Mao na. O dili sila Mirasol o si Reming. Dili sila ako unta. Ako. Anong nagkasalimuang naman yung Ano mo, taon oy. ka, oy, nanagtakdan ako. Ay, ayuha lang unya silag istorya, ha? Kay ikaw na ba usahay? Dayon mo kag paninghag sa mong mga anak. Ay, loading kay Karoda. Loading good bitaw. Ay, kuidaw bitaw ha. Sa tinuod lang, ha? Wa gyud kung kauyon ini, Tintay. Di lang kay ako rin di muuyon ini, ha? Di kay ako ra. Kinalang hasta ka. Mubadlong nila. Nalipay ka ayo mi nga mianhigid mo din Kay mausad untay among toyo nga makigistorya ninyo. Mi anhigyo mi og toyo, Mer. Kay aron din hinamo ninyo masulti ang tanan namong nahibaw-an mahitungod sa kamatayon ni Arturo kaniadto. Sige, Paulo. Gusto na kaayo ming maminaw sa tanan nimong nahibawan. Labing siguro di yun mo malimot sa pangalan nga Joe Montibar. Tinuod na. Dili gud mi malimot niya. Tungod kay siya man mo misulti namo kani adto nga naasay nahibaw-an sa krimen. Pero nasayang among panahon ni atong tawhana oy. Tungod kay pulos lang bakak iyang mga testimonya sa korte. Dito ka saligan nga tao, oy, si Joe Montibar. Actually, Oh, tinuod tong tanan ng gipanulti. Bangag, Shailong. unsay tinuod? Ang buti mong ipasabot nga may kalabutan gid si Dindo sa kamatayon sa kumbana. Ang tinuod, dili si Joe Montibar mo ay nagpatay sa mong bana. Doon ay laing tao nga kauban si Joe Montibar nga maogay mipusil patay ni Arturo kaniadto. Mao ba, Paulo? O kinsa man natawana? Muna'y atong susiyon kung si kinsa gito. Ug bugtong nakaila sa pangalan atong tawana, maura si Joe Montibar. Ug muna'y butang nga wa gyud itug-an ni Joe kaniadto sa korte. Mo nga daghang buslot ug wa magkadimao ang iyang sulti. Sigurado ka, Paulo?
Giunsa man nimo pagkahibaw o pagkasiguro nga dunay kauban si Joe Montebar. Sigurado ko na ng mga butanga. Tungod kay si Joe Montebar, ako sa nang suod nga higala. Ug misulti sa siya nako, bahin ana, kung giunsa nila pagpatay si Arturo, bangag selong. Murag, doon na gid akong problema. Kay si Joe Montebar, tao nga di katuhuan ug di kasaligan. Tinuod na. Unsaon man nato pagsalig sa usa ka tawo kung pulos bakak ang iyang isulti. Pasensya na kayo, Paulo. Kung gikan man lang gani ni Joe Montebar ang imong mga nahibaw-an, wa gyapoy paingnan ang kaso. Paulo, doon ako'y pangutanan nimo. Unsa man naming, Doon na ka ba'y nailhan nga tao nga ginganlan og Alex Rubio? ha? Alex Rubio? Oh, Alex Lara, rumdoy kong nailan. Oo. Nakaila ko. Ang panadero sa bikirihan diha sa iskina bayang. Kaya nga naman, Reming. Katubang tawhana ba? Maog ito'y lehitimong saksi unta sa kamatayon ni Arturo. Pero, subo lang palang dungon kay milabay lang ang usa ka semana, gipatay siya sa mga kriminal. Ug wa gid siya magkasaksi dito sa korte. Mao ba? Bangag sa ilong. Pero, sa tinuod lang, wag yapon mi kawan is paglaom. Kay nahibaw mi nga ang iyang pamilya gisultihan dito ni Alex sa tanan niyang nahibawan sa krimen. Pero, ang subo lang sad, kay hasta ang pamilya ni Alex, wa mahibaw ikon asa na karon sila nagtago. Aw di ay, bangag sa ilong. May mo manog subayo na to kung asa na karon ang iyang pamilya. Bangag sa Pero, ilong. ambot kun unsa ka tinuod kay daghan ang nagsulti namo nga lakip ang pamilya ni Alex gipapatay sad. Bueno, mag-istorya na lang siguro ta sa laing adlaw bahin na ng mga butanga. Og salamat kayo sa tanan nimong impormasyon nga gihatag namo, Paulo. Gusto kayo ming mutabang ninyo, Ming. Alam mo kabalaka, matagan na gini nato og hustisya ang kamatayon sa suod na mong higala, bangag sa ilong. Kabantay gyud ko nimo. Expression na nimong bangag sa ilong. Mga kinayang tuwan identity. Makalingaw man. Pero, Paulo, daghan gyud kay salamat ninyo ha. Away sa payan, Ming. Bangag sa ilong. Siyo. Sa mga siyo. Bangag sa ilong. Muna kong gingon mo. Nga, di kita katag-an sa huna-huna sa tao. Ha? Muna, ingon na ron ang mga tao nga imong gisgutan nila. Ha? Wa na nila tuwi og saligi. Wa na tuwi. Bangag Oh, sa come ilong. on. Bitaw siyo, bitaw. Mo bitaw na akong ginuna ron, bangag sa ilong. Oh, come on. Lisod na kayo na. Very crucial. Ha? Kay bisag musulti pa to siya sa tinuod. Even he will say the truth, nothing but the truth. So help me, God. So help me, God. Di gihapon mo tuo si Mirasol. Di sila mo tuo. Angay. Labad man akong uwi ni da. Magani ang udili ang agtang. Ha? Bangag sa ilong. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kinalang tunaan pa ni natong mayotor. Ha? We will think truly. Thoroughly. Kira, mura. Kay lisod kayo nga magdali-dali ta. Aha. Pero hay kay maayo siyo. Kung ako na lang tug-anan sila si Mirasol, nga ako gyud si Arturo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Usa. Nasamot. No. Tomas. Si Tomas. Samot. Samot nga di nagyod hinuon ka nila tuhuan na Tor. Oh, come on. Ay, wa naman kukulayang nahununaan siyo. Pero, dako matingalig chance nga mutuo si Mirasol na ko kay daghan mamig sikreto nga kamerang duhang nahibaw. Pwede na ko siya pahinumduman sa tanan namong kaagi. Bangag sa ilong. Oh, come on. Wa na'y problema bahin ang magkasulti ka. Pero ang dakong problema, the big problem,
Kayang imong naong, your face. Nausab na, changed. Usap kita tanaw ni mo kung naong siya, bangag sa ilong. Oh, come on. Sa akong tanaw ni mo, what I see you? Marakak si Lucifer. Grabe hagun ni mo makatamay na ko siyo. Oh, come on. Tinawag bitaw na nga akong gisulti ni mo. Ay, kalimot, don't forget. Ngayawa ka. Taga-impirno ba ya ka? Taga-impirno lagi ko. Napil mo ko stimulis, di wala kong favorito. Ay, tabi tayo. Pero di sa ko si Lucifer ug dagway siyo, oy. Bangag sa ilong. Oh, come on. Lisod ba yan sa nang mamakakator? Ha? Nga anghel ba ya ko anghel? Angel, bitaw ka. I'm angel. Bitaw. Seryoso ta ba, ha? Seryoso ta. Mayo tingali nga musulti na lang ko sa tinuod ni Mirasol. Bisag siya ray akong sekretoon nga ako si Arturo. Misod lang ko sa laing lawas, bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, mahimo matingali nga imong soyan. Ha? Pero, kinahanglan nga manayming yug ka. Oh, come on. Oy, manayming yug ko. Ako pa. Pero abi ni mo siyo. Ha? Siyo. Oh, Abi ni mo? oh. Abi ni mo. Oh, sana masab. What else? What else? Abi ko ni mo. Kuan ba? Kanang bang makakita ko ni Mirasol ba? Nanumbalik mangyud ang tanan ng mga kagahapon. Wa ko makasabot sa akong gibati. Gusto na ko nga ako siyang pangulitawhan pagbalik bangag sa ilong. Oh, come on. Nanasab ka ng imong romantikong sinultihan? Mitugan lang ko ni Mustinudan. Nay na akong gibati. Siyo. Kay lisod man sad kaayo akong limdan ang akong kaugalingon. Sabi na akong bation ko aning akong asawa. Ha? Bation ko ini sa akong asawa. Bation ako ba? Sabi na. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di mo na sa. Oh. It's not a sin. Siyam na, nipa. Oh, come on. Pero ako nagipaibaw ni mo. I tell you. Ha? Oh. Gaway kaso ng imong mga pagbati. Basta di gini mo hilabtan si Mirasol. Bangag sa ilong. Bisag mo kiss ko niya, bawal gyapon. Oh, come on. Kung mukis na ka sa kamot, if you kiss his hand, her hand, here. Okay na, okay. Here, han. Buhok ko kamot. Here, han. Dili, here, babay na, babay. Here. Nakong ka here. Nagubuhok ba? Saping, chicks. Chicks. Basi magtuo kang piso. Chicks na aping. Okay ra sap. Pero sa ngabi, lips na gani. Oh, no, pwede. Ikis. Di na pwede. Pastil lang pa itabi yan eh. Gimingaw na rin pa kay kong pahit sa puwang ngabil ni Mirasol. Bangag sa ilong. Come on, likayi na, likayi. Okay? Ayaw ginagbuhata. Kay gidid ada kanina mga buhata. Paita rin eh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Okay rang magpahibaw ka nga ikaw ang iyang bana. You, her husband. Sabot ka na. Pero, muli kayo ka nga imo siyang hilabtan. Unya ka ko hilabtan siya. Bangag sa ilong. Oh, come on, lagi gyapon mahimaw. Muli kay gali kasabot ka. Paita pa yan. Ay, kadagaw sa daga naman kayong gidili na ako niyang kalibutan na bangag sa ilong. Oh, come on. Basta tor. Iking rope bending supply. Basta tor. Commercial. Ang akong gisulti ni mo mo'y sunda. You follow. Ug ayaw yung kong supakat. Bangag sa Oh, ilong. come on. Pasensya ka na din do, ha? Nga pirmi kang mataymingan nga wa din his Mirasol. Mau lagi ito. Ako pito siyang gitawagan sa iyang cellphone. Di man sab siya mutubag. Beko no. Sultihi ko tinuod din do. Unsa man yun? Do na mo'y giawayan? Oh, wa man tito. Ang yan resulti na ko nga doon ako no siya gikabisihan. Gusto lagi ko no niya nga pablihan pagbalik ang kaso ni Arturo. Oo, husto. Mausap na iyang gisulti na mo.
Magsigib ko siyang adto sa iyang abogado. Seryoso na gid siya tito nga pablihan gid ang kaso. Habi mo, maunay wa nako mauyon ni. Kay nagkapoy-kapoy lang ng butanga. Maghatag lang dakong kahasol. Ako bitaw. Ako subsiyang gitambagan bahin na pero gusto man gyud kuno niya nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Anhing Arturo. Para nako, dili nagyod kinahanglan. Kaya abi na mo kunsa, ha? Unsa man tito? Numero 1 na kong rason. Kay kadto si Arturo. Daghan kay tog kabuang. Membro mo to sa sindikato. Daghan tog babae. Nahibaw sabdi ay kaana tito? Ay, nganong di man ko mahibaw nga. Amahan man kong mirasol. Tinood bitaw ng tanan mo gisulti tito. Maunay wa nako mauyon ni. Kay kun tarong lang unta to sa Arturo. Tingali, usagyog kos mangusog nga pahatagan yung hustisya ang iyang kamatayon. Di man kuyon nga gipatay to siya. Pero iya man tong gipili nga bisyo. Maong siya lagi naghimo sa iyang kapalaran. Nahibaw ko, daghan kay bisyo tong tawhana. Higop nga itong utos demonyo. Ha? O siya po ba? Utos demonyo. Higop. Higop to. Ang akong nahibawan. Suyop. Tanang bisyo gisudlan atong Arturo. Muna, tinuod na. Basin gani og nakapatay itong tawhana. Malagmit. Hasta sab ko. Gusto ka nang imong katap. Bausan may akong pagtuot ito. Mao nga, para nako, dili na angay paablihan pa ang kaso. Kay gawas nga, mag-usik tas panahon, mag-usik pa yung tagdakong kwarta, nga, wag pa'y maayong kapaingnan. Sagdi lang dito. Kung mag-istorya may usab ni Mirasol, ako to siyang tambagan pag-usab. Pero, Dindo, lain pa yato. Unsa man, dito? Kadto bang imong driver ba nga gihinganlan og Paulo? Si Paulo? Paulo? Og iyang kauban nga si Lucio. Lucio? Sikreto na silang muan ni dinhi. Nahibaw ba ka na? Ha? Sikreto nga muan dinhi? Ako rabang nabantayan nga nakigsuod sila sa akong mga anak. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!